Diretso dayon nga moadto sa Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hapon na sa itong top story, DOH nagpahimangno sa mga tauhan kabayan sa risgo nga makuha sa taas nga temperatura. Sa balita nga lokal, mag-inahan na patay sa disgrasya human nga gidaro ang sakyan nga motor sa usa ka close by. Sa balitang national, suspension sa face-to-face nga klase sa pipila ka syudad sa NCR, gipatuman gumikan sa taas nga heat index. Sa balitang international, European leaders nasabutan nga mumugna og Ukraine na peace plan nga ipresenta kang Trump. Sa balitang espesyal, babae nga wala paliti og milk tea sa uyab, miambak sa dagat. Sa balitang negosyo, Inman Bureau of Immigration nitala og 14.7 million nga international arrivals kaniadtong nakalabay nga tuig. Sa balitang papaugnat sa usog, amit na kampiyon sa kamay Las Vegas Women's Open Billiard Tournament. Sa showbiz balita, Jake Cyrus nagpakita sa iyang ngit-ngit nga sikreto sa usa ka tell-all nga libro. Mga Bombo, welcome pag-usap sa itong Bombo News and Views Afternoon Edition adlaw karong Lunes. Pizza 3 bulan sa Marso tuig 2025 na nukadikan sa News Information Center sa Bombo Radio Davao. Kini mga tig-balita. Kini si Bombo Donomy Aliviola. Kini usab si Bombo Marvin Riquez. Yan ang detalye sa itong top story. Gipay mulungan sa Department of Health kung DOH ang publiko sa risgo nga dala sa taas nga temperatura karon nga gikabalakan nga mokabat sa 46 degrees Celsius ang heat index sa masinatian sa Metro Manila ug uban pang lugar karon og ugmang adlaw. Gumikan niini pipila ka mga lugar sa Metro Manila ang nagkansela na silang face-to-face classes aron nga makalikay ang mga magtutungha sa delikadong sitwasyon nga mamahimo niining masanyatian. Sumala pa sa DOH ang exposure sa hilabihang kainit ang posibleng makasinati og heat cramps ingon man ang exhaustion nga adunay sintomas nga sobra sa kakapoy, sakit sa ulo, pagkalipong ug pagsuka. Ang dugay sumala pa nga pagkabulad sa init ang magpataas sa posibilidad nga sa heat stroke, usa ka seryosong kondisyon nga adunay pagkawagtang sa panimuot, pagkalibog o mahitabo ang seizure or convulsion nga mamahimong makamatay kung dili matambalan. Sumala pa sa DOH nga kung ang pasyente ang makamatngon na awhagon niini ang permi apan hinay nga pag-inom sa bugnaw nga tubig, makilambigit sa emergency services o dili ka dalon gilayon ang tao sa ospital. Oras sa Bombo Radio 2 minutos nang milabay sa alas 5 sa hapon. Talina sa itong balitang lokal. Patayang mag-inahan human nga nabanggaan ang gisakyan ni ini nga motorsiklo pasado alas 6 ang takna kagabi sa barangay Tibungko ning Dakbayan sa Davao. Subay sa report sa kapulisan, gilang ang biktima nga si alias Jonard Uglin nga residente sa nasampit nga lugar. Sa gihimong investigasyon sa kapulisan, nagsakay ang mga biktima sa Honda XRM nga motorsiklo nga gimaneho sa usa ka Edgar nga taga Panabo. Mihulong sumala pa ang mga biktima aron nga muliko sa pawala. Apan kalit lamang kining gidaro sa naghaguros nga close ban nga gipanagihan sa logistic company nga gimaneho usab sa usa ka alias Erwin nga maoy hinungdan sa pagkalagpot sa mga biktima sa pipila ka metros o napasok ang mag-inahan si Laom sa cargo truck. Gumikan sa kakusog sa pagkalabay sa mga biktima, si alias Lin ang gilayon nga nakaabsan sa kinabuhi samtang si alias Jonad gidala pa sa ospital apan gideklara kining dead on arrival. Samtang ang driver sa motor nga si alias Ed ang padayon nga gitambalan sa ospital. Sa pagkakaroon ang driver sa close van o sa cargo truck ang anaa sa kustudiya sa kapulisan samtang padayon ang gihimong investigasyon ingon man ang pagpasaka og kaso gumikan sa maong panghitabo ilabi na ang driver sa close van. Dead on arrival sa ospital ang usa ka lalaki nga gidunggag kini sa silingan pasado alas 10 sa
kagahapong adlaw. Subay sa report sa kapulisan na naila ang biktima nga si Arnold Alacay Dulos, driver ng residente sa sitio Maligatong Purok Bangustina, Barangay Wines, Baguio District ring Dakbayan sa Davao. Samtang ang sospetsado ang giilang nga si Jason Soliva de Layon, 34 anyos. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, niadto sumala pa ang mga biktima sa balay sa sospetsado o ganangutana kung aduna ba kini kalabasa. Apan adunay nahitabo sumala pa nga panaglalis sa wala masayring nga rason nga may resulta sa pagpanunggab sa sospetsado. Naigo ang biktima sa iyang likod og tiyan nga mauhinungdan sa kamatayon niini. Dali usab nga nadakpan ang sospetsado human sa maong panghitabo. Nasairahan nga aduna nay bangi ang maong biktima ug ang sospetsado. Karong adlaw gikutat ng pasakahan na sa piskalya ang maong sospetsado og kasong pagpatay ingon man ng murder. Duwagpas ng balitang lokal, balog na sa selda sa kapulisan ng suspitsado sa paglugos ug pagpatay sa usa ka dalagitang residente sa barangay Little Panay, Panabo City. Subay sa report sa kapulisan, gilang suspitsado nga si alias Mark, 40 anyos. Sumala pa sa kapulisan nga nadakpan sa ilang gihimong hot pursuit operation sa mga sumala pa sa mga otoridad nga ang suspitsado ang milugos og mipatay sa 14 anyos nga taga Purok 4 na po barangay Little Panay, Panabo City. Kaya namduman nga nakaplaga na lamang ang patayng lawas sa biktima nga gilubong sa tukaran sa balay nga gipanag-ihan. Sumala pa sa mga suspitsado. Una na gikataho sa amahan nga na-missing ang biktima ug ang suspitsado may ulahing nakitang kauban ini. Sa pagkakaroon ginaplastar na ang kaso nga ipasaka batok sa suspitsado. Ipailawom sa surgical operation ng usa ka lalaki nga gipusil sa iyang kainom tungod sa pagsulti nga dili kini madutlan tungod kay bulletproof matud pa ang lawas niini. Subay sa report sa kapulisan na naila ang biktima nga si Victor Ocaliday Hernale, 50 anyos, sa Minyo laborer nga residente sa Akasya ning barangay barangay Akasya ning Dakbayan sa Davao. Nahitabo kini pasado alas 12 ang takna kaganiyang kadlaw dito sa barangay Akasya, Buangin District in Dakbayan sa Davao. Subay sa gimong investigasyon sa kapulisan, nag-inom ang biktima kauban ang iyang mga higala nga mao ang lakip na usab ang suspect na si alias Roland nga mga residente sa Purok New Visayas sa barangay Akasya, Davao City. Sumala pa sa mga otoridad, gihagit sa biktima ang suspect nga pusilon kini tungod dili siya madutlan og bala gumikan kay matud pa bulletproof ang lawas niini. Tungod sa iyang pagpanghambog gilayon na kini nga gipusil sa mga suspetsado sa tuong nga bayin sa iyang tuhod. Kaduha higayon nga hinungdan sa iyang pagkalupog. Human sa mga pangitabo dali nga misibat ang suspetsado sa wala matinong nga direksyon. Apan sa gihimo nga follow-up operation sa mga kapulisan, nadakpan na ang maong suspetsado. Oras sa Bombo Radio, 5 minutos na ang ilabay sa alas 5 sa hapon. Itali na sa itong pensyon sa face-to-face nga klase ang mga dakbayan sa Valenzuela, Caloocan, Malabon ug Las Piñas karong adlaw. Samtang nagpabalhin ang Caloocan City ngadto sa asynchronous nga mga klase alang sa kinder ngadto sa senior high school. Sa mga publikong tulungan, makasinati og peligro nga heat index sa Science Garden Clark Airport og sa Muñoz, Nueva Ecija sa 45 degrees Celsius. Dugang panini, ang ubang probinsya sa nasod nakasinati na og kainit susama sa San Jose, Occidental Mindoro nga natala sa temperatura nga 36.2 degrees Celsius. Ang Nueva Ecija usab, ang heat index musaka na ngadto sa 49 degrees Celsius ug ang Bataan nga naa usab sa 44 degrees Celsius. Samtang makasinati na usab ang silang bahin sa Visayas ug Mindanao bisan pa man nga adunay mga pagbundak sa ulan. Gipasidad-an ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang publiko kabahin sa fake news nga nagpunting nga ang mga tigpaluyo sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas sa administrasyon ang tinuod nga mga tawo. Gibutyag ni Pangulong Marcos sa iyang YouTube vlog kagahapong adlaw ang fake news ang usa sa mga hagit nga giatubang
ubang sa mga kandidato. Ilabi na taliwala sa panahon sa kampanya. Dugang pa sa Pangulo nga mas maayo nga magbinantayon ang katawan sa mga peke nga mga balita ug kanunay sa pag-ila sa tinuod ug bakak nga impormasyon nga mabasa sa nagkadaiyan nga mga social media platforms. Gikabutyag usab ni Marcos nga ang mga testimonya gikan sa mga tigpaluyo sa alyansa nga iyang giangkon nga nagpasalamat kanila alang sa nagkadaiyang tinuod nga mga programa sa gobyerno. Dulon sa 1,400 ka mga individual ang nadakpan nga nakalapas sa election ganbal isip kabahin sa security measures alang sa nasudnod ug lokal nga election nga ipagayon na karong Mayo subay sa datos nga gipagawa sa Philippine National Police kung PNP. Subay sa report sa National Election Monitoring Action Center kung NEMAC gikan na yon sa PNP nga 1,398 ka mga individual ang nasikop hangtod kaniadtong Sabado diin ang labing daghan nga nadakpan sa National Capital Region nga mokabat sa 490. Sa ubang rehiyon, 37 ang nasikop sa Ilocos Region, 43 sa Cagayan Valley, 207 sa Central Luzon, 106 sa Calabarzon, 6 sa Mimaropa, 22 sa Bicol, sa 66 sa Western Visayas, 186 sa Central Visayas, 31 sa Eastern Visayas ug 33 sa Zamboanga Peninsula. Ug adunay usab 55 sa Northern Mindanao. Adunay 69 ka mga nasikop sa Davao Region, 33 sa Soxargen, 25 sa Caraga, 38 sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ug 22 sa Cordillera Administrative Region. Nagtriple sa nakalabay nga duwa ka bulan ang kaso sa hand, foot and mouth disease kun HFMD kana sumala pa sa Department of Health. Nakatala ang DOH og 7,598 ka kaso sa HFMD sa tibok nasod gikan Enero 1 hangtod kaniadtong Pebrero 22 ning tuig kasamtangan. Ang nasangpit nga iha patulo kini kahigayon nga mas taas kun itandi sa 2,665 na kaso nga natala sa susamang panahon kaniadtong nakalabay nga tuig. Gikabutyag ni Health Assistant Secretary Albert Domingo nga ang mga kaso sa HFMD sa nakalabay nga duha ka bulan ang mas ubos kung itandi sa 2,500 nga mga kaso nga natala kaniadtong 2023. Sumala pa sa ahensya 52% sa mga kaso sa HFMD ang nagikan sa Central Luzon, Mimaropa, Metro Manila ug Cordillera Autonomous Region. Gibutyag usab ni Health Secretary Ted Herbosa nga mayad lamang ang kadaghanan sa mga kaso sa HFMD. Ingon man, gipahimangnuan sa opisyal ang mga nataptan og virus nga gilayon nga magpatambal sa 12 nga health center. Oras sa Bombo Radio 10 minutos nang milabay sa alas 5 sa hapon. Italinas tong balitang international. Nasabutan sa European leaders nga magmugna og Ukraine peace plan nga ipresenta sa Estados Unidos. Usa ka manungdanon nga lakang alang sa Amerika nga makahatag og seguridad sa Ukraine. Sumala kang British Prime Minister Keir Starmer sa usa ka summit sa London duha ka adlaw human nga nagkatinubagay si Volodymyr Zelensky o ang US President Donald Trump. Mihayag og makabungog nga suporta ang mga world leaders sa Ukraine President og nagsaad og suporta aron nga matabangan ang iyang nasod. Sumala kang Starmer, mumugna ang Britain, Ukraine, France ug uban pang mga nasod sa usa ka coalition of the willing ug muhimo og mga kasabutan nga ipadala kang Trump. Wala na gipanganlan pa ni Starmer ang pipila pa ka mga nasod apan kadaghanan nini ang andam mosalmot. Panahon na sumala pa aron nga mulihok ug magkahiusa aron nga maangkon ang kalinaw. Mikatag karon ang usa ka video nga gipost sa social media nga makita nga usa ka FedEx cargo plane engine ang nasunog samtang kini ang milupad paingon sa usa ka airport sa New Jersey, United States kaniadtong adlaw nga Sabado. Sumala sa usa ka pahayag gikan sa Federal Aviation Administration ang eroplano ang milupad gikan sa Newark Liberty International Airport padulong sa Indianapolis sa diyan kini ang naigo sa usa ka langgam nakadaot sa usa sa mga makina niini. Gibutyag usab sa kumpanya nga luwas ang eroplano nga mihimog emergency landing sa Newark Airport. Wala usab gikataw nga naangol atol sa maong panghitabo. Oras sa Bombo Radio 11 minutos nang ilabay sa alas 5 sa hapon. Italina sa itong balitang espesyal. Daw eksena gikan sa teleserye ang nahitabo sa mag-uyab sa Zamboanga del Norte.
kini gumikan sa pag-ambak sa babae sa dagat. Gumikan wala kini paliti og melti sa iyang uyab. Sumala pa sa report nga anaa ni atong higayon na ang mag-uyab sa daplin sa dagat aron sumala pa manuroy ug mihangyo sumala pa ang babae nga magpapalit og melti sa iyang uyab. Apan wala kini gitugutan sa lalaki, hinungdan nga nasuko og nang luod ang babae. Nga resulta nga midiretso og dagan padulong sa dagat aron sumala pa moambak. Gumikan sa insidente, dali nga ni ambak usab ang lalaki aron nga i-rescue ang iyang uyab. Sumala pa sa mga uploader nga nag-viral nga video nga aduna nay nahitabong panaglali sa duha, aya pa ang pag-ambak niini sa dagat. Nasairan usab nga ang babae ang nakainom og ilimnong makahubog. Dali usab nga nakapangayo og tabang ang mga tawo nga anaa sa palibot niadtong higayuna, gumikan sa mga dagkong balod sa kadagatan. Giatagan pa og life jacket ang babae, ay kini nga nahawas sa dagat. Sa balitang negosyo, gipamatud-an pag-usab sa Bureau of Immigration kan BI ang ilang gipasalig sa pagsuporta sa pagbakwi sa turismo sa nasod. Subay sa panglantaw ni President Ferdinand R. Marcos Jr. sa pagpaligon sa ekonomiya sa Pilipinas, pinaagi sa dugang nga mga langyaw nga moabot og magpalambo sa internasyonal nga koneksyon. Sumala sa datos sa BI, ang Pilipinas ang nakatala og 14,733,597 ka mga international arrivals kaniadtong 2024, usa ka kusog na rebound nga duol sa pre-pandemic nga numero nga 17,085,097 kaniadtong 2019. Gikabutyag ni BI Commissioner Joel Antonio Viado nga kini ang nagpakita sa makanunayon nga pagbakwi sa sektor sa turismo nga nagdala sa nasod sa mas duol nga pre-pandemic nga level bisan pa sa mga hagit sa kalibutan. Nasairan nga ang South Korea nagpabilin nga nagkunang tinubdan sa mga langyaw nga nangabot nga adunay 1,761,281 ka mga bisita. Gisundan kini sa Estados Unidos nga adunay 1,325,684 nga mga nangabot ug ang China nga adunay 500,082 ka mga biyahedor. Ang ubang mga yawe nga nasod nga gilangkuban sa Japan, Australia, Canada, Taiwan, United Kingdom, India ug Singapore. Gipangunahan ni Viado ang taha sa Bureau of Immigration sa pagpadali sa pagtubo sa turismo, pinaagi sa gipaayong nga mga proseso sa imigrasyon. Bili sa piso batok sa langyaw nga salapi. US dollar 57 pesos and 99 centavos. Hong Kong dollar 7 pesos and 44 centavos. Singaporean dollar 42 pesos and 93 centavos. Saudi Arabia rial 15 pesos and 43 centavos. Samtang sa tuwang euro 60 pesos and 21 centavos. Oras sa Bombo Radio, 15 minutos lang nilabay sa alas 5 sa hapon. Itali na sa itong pagpaugnat sa kusog. Nasakmit sa Pilipinang bilyarista nga si Rovelyn Amit maoy ang kampyonato sa Kamoy Las Vegas Women's Open. Human gipildi niini ang Chinese nga si Han Yu sa final score nga 3-1. Sa Rio All Suite Hotel niya itong Domingo. Oras kini sa Manila. Si Amit nakasakmit og $22,500 ang premyo sa lapi og 1.3 million pesos gumikan sa pagdominar niini sa 64 player field. Naangkon usab ni Amit ang titulo sa Women's Challenge of Championship nga adunay $15,000 nga premyo o dulan sa 870,000 pesos. Ang two-time world 10-ball champion ug ang one-time world 9-ball titleless mipildi usab sa Russian nga si Kristina Tak sa maong two-player field. Gipildi usab ni Amit ang Indonesian nga si Silviana Lu sa losers qualification sa score nga 2-0. Ang Briton nga si Kelly Fisher sa katapusang 16 sa score nga 3-1. Ang Taiwanese usab nga si Wang Wanling sa quarterfinals sa score nga 3-1 ug ang Australian Jasmine Oskan sa semifinals na 3-1. So wala pa gipildi si Han sa championship round. Sa showbiz balita, may parehag si Jake Cyrus ug usa ka masakit nga bahin. Sumala pa siyang pagkabata sa iyang autobiography nga I Am Jake. Diin niyang gibutyag na siya ang nakasinati og abuso gikan sa usa ka miyembro sa pamilya sa bata pa siya.
siya. Iyang gisgutan nga ang mga panghitabo ang nahitabo sa balay siyang lola o siya ang kipahimangnuan nga dili magsulti bisan kang kinsa. Sa diyang misulti na siya siyang inahan, iyang giingon nga kini ang nagpakita og kawalay tuo og kasuko. Ang memoir ni Cyrus nga gimantala sa Annaville kaniadtong 2022 nasikat pagbalik human gipost kini sa Facebook ni social media personality Zia Nagasa. Oras sa Bombo Radio 17 minutos nang nilabay sa alas 5 sa hapon. Atong balikanan og lang tubling sa atong balita alang ning hapuna sa atong top story. DOH nagpahimangno sa makatawan kabahin sa risgo nga makuha sa taas nga temperatura. Sa balitang lokal, mag-inahan patay sa disgrasya human nga gidaro ang gisakyan nga motor sa usa ka close Sa van. balitang nasyonal, suspension sa face-to-face ng klase sa pipila ka syudad sa NCR, gipatuman gumikan sa taas nga heat index. Sa balitang international, European leaders nasabutan nga mumugnaw Ukraine na peace plan nga ipresenta kang Trump. Samtang sa itong balitang espesyal, babae nga wala paliti og melty sa uyab, miambak sa dagat. Sa balitang negosyo, Bureau of Immigration nitala og 14.7 million nga international arrivals kaniadtong nakalabay nga tuig. Samtang sa itong balitang pangpaugnat sa kusog, Amit nagkampiyon sa Kamay Las Vegas Women's Open Billiard Tournament. Sa showbiz balita, Jake Cyrus nagpakita sa iyang git-git ka sikreto sa usa ka tell-all nga libro. Bombo mo ko naglangkob sa itong Bombo News and Views afternoon edition adlaw karong Lunes pizza 3 bulan sa Marso tuig 2025 na lokal gikan sa News Information Center sa Bombo Radio Davao kini yung mga tigbalita. Kini si Bombo Donnie Alaviola. Kiniusab si Bombo Marvin Enriquez alang sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo!